Hi ladies and boys, welcome back again diri sa tong YouTube channel og karon another confession ang ako ang basahon. Ang usa sa pinaka nagtrending nga confession gikan sa Yusinian Freedom Board. Pero before that ay kalimot ha sa mga wala pa nakasubscribe sa tong YouTube channel, palihog pug subscribe og palihog na lang pug og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon ladies and boys, ania na ang confession nga. May attorney. Hi bye. Og sa tanang mga naminaw karon. This is Kali from Davao. I'm an avid reader of this page and I'm inspired to share my own story. Way back in 2017, I was a fresh graduate of college. I took up BS Ed Math. After graduating, I immediately enrolled myself in a review center. Lisod dili makapasar. Bisag nag-review pa ko that time, nag-sideline ako kuyog-kuyog sa kong cousin nga wedding coordinator. Usahay ako mo itigdala sa mga gamit para prenup or mag-coordinate sa flow sa entrance sa entourage. Malingaw mapud ko kay nindot bitaw jud nang magtan-aw og gikasal. It was really my dream to walk down on the aisle towards the man of my life. So pagka-September 2017, I took my licensure examination. So after adto, wala na ko'y mahuna-hunaan nga trabaho. Kaya akong goal manggod kay magmaestra jud. So kay dili man jud ganahan mga apply og lain trabaho, sige ra kog kuyog sa kong cousin sa iyang mga wedding gigs. Then pagka-October 2017, naay gi-organize nga kasal akong cousin. Ang motive kay dapat naka-black ta ng bisita. Apil me kay ganahan ang couple nga sila ra ang mag-white sa ilang kasal. Bigatin po tong client sa akong cousin kay pareho nga doktor. Sa akong cousin, pressured kay ang mga bisita, bigatin pod. Ultimate instruction sa akong cousin nga dili magpatanga-tanga kay basin og maulawan mi didto. Iya akong i-assign sa arrangement sa entourage. Makulbaan ko kay direct contact ko sa mga ninong og ninang. Ahak jud kayo basin makuyapan ko. Ako mo'y doktora nila. Bitaw. So feeling artista man jud ko, maong gitrayan jud nako nga dili man notice sa entourage nga gikulbaan ako nila. Nag-arrange nako sa mga mopaso og sa dihang naabot nako sa mga bridesmaids o groomsmen. Minatay, pagkagwapa man sa ilang mga nawong mga lalaki pod. Dili pud basta ang mga barog. Kanang klaro jud kaayo ba nga mga adunahan sila. So ako na silang gi-arrange. Medyo busy akong beauty adto og naay ni kalit og kublit sa kuha. Paglingin ako, literal nga nagkanganga ko. First time jud nako nga naganga atubangan sa isa ka lalaki. Kinsay dili makanganga ng gwapo imong ikaatubang. Bitaw, gwapo jud siya. For the real meaning of that word. Naulaw ko mga pimple sa kahami sa iyang nawong. Ni-smile ko niyag balig 100 watts. Kanang ismile ba nga makita na imong gilagid? Ka-imagine mo? Yes sir. I asked him politely. Balag medyo nakulbaan ko, laban yapon. Kapoy na akong racket ani kung magpabuang-buang ko. Then mitubag siya, nga may bawtay. I think it's damaged. Ug sa walay pagduha-duha, ako jud dayong giayo iyang bawtay. Bag-o kaayo mo ang naglisod kog ayo. Pagkagahia, isa pa sa nagpalisod nako kay ang katason nako. Unsaon na lang ning 5'3" akong height, nya siya kay 6 feet oy. Kung sa swimming pool pa, dugay ra kong nalumos. Na-feel jud nako akong pagbuto-buto sa akong kasing-kasing. Kanang murag mugawas na bitaw siya sa imong rib cage. Apilan pa sa pagkurog sa akong mga kamot. Mura jud og napas mo ba? Bitaw, kulbaan ko oy. Humot pa kaayo siya. Unya ako kay mura mag ng haplas og singot. Og kalois tang Santos na human ra jud among small moment. Ni-smile ko niya og nag-thumbs up. Og sa walay panamilit ni kalitra kog talikod og nagpadayon sa akong trabaho. Wala na jud ko ni tan-aw siyang side kay bisag feel pa kaayo nako nga naglantaw siya nako. Feeling kay ko. Bitaw? So pagpaso na nila, tuwar ako sa kilid naglantaw nila. Pagkagwapa hapod siyang partner oy, bagayon sila.
Nabantayan pa nako ang mga bisita didto nga durog picture niya. Picturean pud unta nako siya pero wala na lang kay basig makitaan ko sa kong cousin. Makasab-an pa noon ko. Pagkauman sa kasal, diretso na mi sa reception. Gutom na kaayo ko kay biskwit ra akong gikaon kaysa man mininggikan sa mua. Dili pa pud mi makakaon sabay sa mga bisita kaya mua pang mga trabaho ang pag-secure nga organize ang tanan. Mo nang kadtong medyo nahupan ang party, nakakaon nami. Lami kay banat og kaon pero maulaw pud ko munat kay basin maalaan kog PG. Didto mi sa table nga na-assign sa mua ug ako magtanga sa kinasal. Naabot na sa part nga itugpo na sa bride ang iyang bouquet ug ang garter. Ug sa pagkalisang nako, si Mr. Bowtie mo'y nakakuha sa garter. Gikiligod kaayo ang nako sa bouquet kay siya may gisulutan sa garter. Medyo na ako'y na-feel adtong time. Mura ko nag-uol nga gisapot sa kong nakita. Feeling lagi kaayo. Nawad-an na dayon ko gana. Apil na guro to sa kakapoy pod pero kabalo ko nga nagsugod jud akong kasapot adtong sa garter na nga part. Akong cousin nakabantay na sa kumod. Close man mi niya so kabalo na siya nako. Nangutana siya nako nga gikapoy nakakali. Pag-una na lang sa van, mag-instruct sa kung ani nila dayon mo uli na dayon ta. Ulat lang didto. Ug sa ulay paglanga ni diretso kog lakaw. Lami na jud bitaw uli. Gabugat akong ginhawa. Nana ko sulod sa van o nag-headset, unta, unya kay naay ni kalit og panuktok sa side sa akong window. Mura kog mabuang sa kakulba at tong orasa. Ni palayo lang ko sa bintana. Nangandam kog unsay mahapak nako kung rapist or killer man galito siya. Din miingon to siya nga, "Hey, it's me, Kevin." Ug sa akong pagkakurat, si Mr. Bowtie man di ay ang naa sa gawas. Nakuha man gud nako iyang name ganiha sa invitation. I opened the door and there I saw him standing outside. Very handsome on his black polo. Kagwapo gid niya ay. Ug mingon ko nga, "Hello sir, good evening." Mitubag siya, "Hi, Kali di ba?" Mitubag ko, "Yes sir." "Ngano day tod sir?" "Mag-sir jud ta oy kay magulang biya kayo ni nako." And mitubag siya nga, "I just saw you walking out with your mad face. Nagwonder lang ko ba?" Aha ka, nabantayan day ko niya ganiha. Makaulaw oy. Mitubag ko nga, "Wala raman to sir. Inato ra jud kog nawong." Giapilan pa na ako gatawa. Mingon siya, "Really?" Sabay tan-aw niya diretso sa akong mga mata. As in nag-eye to eye jud me. Feeling guilty kayo ko. Actually, is a lawyer by profession. So medyo awkward jud. Mura ko gi-trial niya. Ug nangutan na siya, "Asa man imong mga kauban?" Bitaw, hilig man dyan ni siya pangutana oy. Recitation lang. Naglingi-lingi ko kay basig pa daw na akong cousin pero bisan anino wala jud. Na busy pa jud sila didto sa sulod. O mitubag ko niya, nga tuwa pag sulod sir. O mitubag siya nga, "Ikaw raw sa dira?" Mitubag ko, "Oo sir." O nangutana siya nako, nga wala ra ka nahadlok. Mitubag pud ko nga, "Wala ra man sir." Og mingon siya nga, "Aw, dili man maayo sa usa ka babae nga mag-inusara samot na gabi." Aha ka, mura man og nasermona noon ko. Mutubag pa unta ko pero naputol lang kay naa may naabot nga grupo sa mga lalaki. Mao man tong mga groomsmen ganiha. Og naay miingon nga usa ka lalaki, nga, "Oy, naara ligi si Kevin dere." Og mitubag si Kevin nga, "What are you doing here?" Og naay lalaki nga mitubag, nga nangita minimoy kay nang-invite silang sub nga magtiwas daw og party sila ha. Kung dili ko nasayop, katong si sub mo ay partner niya ganiha. Dayon, "Hi miss, kuhaon sa namo ning among friend ha." Ingon sa ako adtong isa ka lalaki sabay agbay niya ni Kevin og iyahang gibira para mokuyog nila. Bisag ganahan pa ko makig-istorya ni Kevin pero wala ko'y mahimo. Igo ra jud ko ni Tando og ni Smile gamay. Dili po ko kabarog istorya nila kay mura mag-suffocate ko sa presence nila. Mga stable, professional na biya sila. Unya ako, kay struggling fresh grad pa. We are not sailing in the same boat. Layo, rakayo sila nako. Ugi ka na to, wala na ko nakita ni Kevin. Wala na pod ko ni attempt mag-search niya sa social media. Kay for me, pure attraction ra jud tong nabati nako.
Nagwapuhan ra ko niya ba? O kabalo ko nga mawala ra ni kay dili naman pod may magkita. Mura ramiga pinagtagpo pero di itinadhana ba? Then pagka November 2017, I received the biggest blessing of my life. I passed the lot. I was super happy that day nga bisag pasakitan pa ko ako'y labot. Mura kog nabutan na tong adlaw. Worth it ra jud tanang kabilar og kahago na ako sa pag-review. On that day, naay gamay nga salo-salo sa pamilya namo. Lipay kay sila para nako kay kabalo sila nga unsan nako kagusto mo pasar. On that the same night, when I was on my bed, scrolling my social media and saying my congratulations and thank yous to all who greeted me, I received one message request. And to my surprise, it was from Kevin. Ngayon siya nga, "Congratulations Kali for passing your board exam. I know that you can make it. So proud of you. Take care." Yes, that was his message to me with matching heart pa na ha. Pagbasa na ko siyang message, I must admit, gikiligay ko. Kanabitang gusto ka nga mo syagit sa kakilig. Abi na kog mao na to iyang chat pero naapaday sumpay. I hope you'll be able to read this. If you do, I will really appreciate if you reply. And with that message, my life turned into something new. Sumao to, sa pagkabasa nako siyang chat, mura jud kog kasili nga gisilihan. Ang kilig sa inyong ayaan dili maitsora. Kasyagiton ko nga lami maglukso-lukso og magsayaw-sayaw, bahalag mura kog wati nga mosayaw. Bitaw, gikilig jud kaayo ko adtong orasa. Ug agi sa akong kakilig nabuhian pa nako akong cellphone. May gani wala ra na buak. Ug ang giproblema na nako kay unsaon man ako pag-reply si attorney nga kanang murag dili ra pud halata nga nalipay kay ko ba. Kanang normal ra nga reply nga pasalamat. Galisod jud ko unsaon siya pag-reply hangtod nga nag-search ko sa Google oy. How to reply chat normally. Makabuang ang ending, ako reply, mao jud kini. "Good evening sir. Thanks sa pag-congratulate. Pag-send nako, nag-ampo jud ko nga maayo unta og mo reply si attorney, pero ang ending naabta na lang kog alas 2 og hinuwat, wala joy pagka-reply. Nabilar pa noon ko. Pag og maadto na extend pa jud among celebration. Kay lagi ako may star sa pamilya adtong panahon na nakadesisyon sila nga mga ligog dagat. Excited ang tanan kay murag na family reunion na to namo ba. Pag abot jud didto, diretso ilis jud dayon ko. Murag bata ba nga excited makaligog dagat. Ang outfit sa inyong ayaan kay one piece nga floral. Mura jud og nagdalag flower garden. Gipatungan po na akong shorts oy kay basig malaparuhan ko sa akong mama. Pero ang likod sa akong outfit exposed. Bahala na. Lamion na ron pud kog likod. Kaloy sa Ginoo. Nakoy gagaw nga hilig mag-picture-picture ug ako ang gusto niya nga i-model. Bahalag dili ra kayo ko lamion. Ako pod nga frustrated model, game pod kayo, posing diri, posing didto. Mao ra joy gibuhat namo. Actually guys, naipart atong giadtuan na mga beach nga wherein exclusive ra sa mga nagpa-reserve. Bawal mo adto ang mga tawo nga parehas namo. Kung gusto mo adto, need pa mo bayad og dako-dako. Unya kay wala may budget, so didto ra mi sa kilid-kilid. Okay raman pod kay parehos raman pod may dagat. And then fast forward, itawag na may para maniudto. Ako tood guys kay naitom nagsamot agig ka naligo sa dagat. Hanap akong papa. Ngipon na lang maoy nagputi. Ug sa wala pa ko nagkuhag pagkaon, ako sang gilili akong cellphone. Gibilin ra magud na ako kay basig mabasa ug maguba. Ug sa pagkurat nako, na ay 2 missed calls and 5 messages from unknown number. Dali-dali din ako basa ang message kay nakuratan ko ba kung kinsa. Pasig importante. And guess who? No other than si Mr. Attorney. Gikilig na pud ko, pero wala ako nagpalata kay ako rabang mga cousins pertigradal. Ingon siya nga, "Hi Kali, this is Kevin. Sorry for not replying you last night. Kinda busy. You might be wondering where I get your number. I asked it from your cousin, the wedding coordinator. How are you? What are you doing?
Kali, you look good with your one piece. Just a little exposed at the back. Pagkabasa na ko sa tanang text niya, samot na ang pang-last, pertin akong lingi-lingi. Hala, naaday pod si Kevin diri. Yayo dyan ako suroy sa kong mga mata ang lugar, pero wala jud kakita ni Kevin. Maulaw sad ko nga mula ka og layo mangita, mura pod kog nabuang na noon. Asa kaha ni siya oy. Mao ang sige na ko pangutana. Kung dughan, pertin na pong buto-buto. Mura man pod kog nawadaan og kusog sa akong kakulba. Natem kay ko nga tawagan niyang number pero maulaw sad ko. Sa moto, gibutang nakogbalik ang cellphone sa bag og nagpagkaon. Basig ni uli na puto si Kevin, maong wala na siya namo nakita. Saya nga. Kamulo na akong higop sa butong og sa dihang kalit trag syagit akong kulit nga kasen. Nga ati Kali, among cellphone sigig tingog, naguroy na nawag. Pagkadungog nako sa iya ha, dali rakay ko nakatindog ug akong gikuha akong phone. Nakulbaan pag-ayo ko sa pagkita nako sa number nga nanawag. Wala man nako gi-save yung number pero na-memorize na nako. Nagduduha pog tubag hangtod naputol ang tawag. Pero nanawag na pud siya balik. Damingon akong igagaw. Ate Kali, tubagan na oy, lingasa kayo. Akong gisipatan akong kasen, wala jay batasan bataa. Akong gisinyasan akong mama nga tubagon sa nako ang tawag kay alingasa kayo sa mong cottage kay nagkantahiman. So naabot ko dito dapit sa naay batuhan kay wala kayo'y tawo. Naputol na pod ang tawag ni Kevin, mao ko na lang jud ang nitawag og balik niya. After 3 rings, he accepted my call. Ang inyong ayan, wala katingog dayon. Mayon siya nga, Kali. Pagkadungog nako siyang tingog, kaloksoon ko sa kakilig. Makaulaw. Umingon ko nga, "Oy sir, sorry karon pa jud ko kahawid sa akong cellphone." Tubag siya, "It's okay, I understand. You did really enjoy earlier." I can hear him smiling. Bex, kaluod. Bitaw, ma-feel man gud na nimo nga imong katawag nagkatawa or nagngisi. Unang utana ko niya, "Nakaganiha diri sir?" May tubag siya nga, "Still here." Na, ning samot ang akong kakulba. Napaday siya diri. Asa ka ni siya ay? Huwag ako siyang gipangutana, "Asa man di ka sir?" La jud ko kakita nimo. Ulahin na nako na-realize akong gingon. Wala na, naulawan nako. Kung itubag siya nga, nangita day ka nako. Then I ask myself that time, what I am doing now? Am I flirting with this man who is 10 years older than me? Agis akong kaulaw, gidala na lang nako gatawa. Mingon ko nga, "Wala raman sir, nahibulong lang ko ba kay ni comment man ka sa akong gisuot?" Then mingon siya nga, "Yup, you look good on it." Then nagpasalamat ko niya. Then mingon si Kevin nga, "Can I give something to the newly licensed teacher?" Wala na jud, mura na kog mamatay sa kakilig. Nakalingkod lang ko sa kabatuan. I never imagined this kind of conversation of us. Respectable man kayo siya. Well ako, murag iri nga nabuang sa kliho. Umingon ko niya, "Hala, ayaw na sir oy. Maulaw man sa taana ba?" Itubag siya nga, "It's okay. It was really for you but I can't give it to you now cause I didn't bring it." Itubag ko nga, "Hala, bisag ayaw na sir oy. Paulaw effect ba kayo ba?" Tinmingon siya, nga I insist. Og daghan pa may gistoryahan ni attorney, pero bisag anino niya wala ko nakita. Hangtod nakauli nami. Agi sa kapoy nako, sayo ko nakatulog. Pagmata nako pagkabuntag, gilili dayon nako akong phone. Hoping that Kevin send me a message, but to my disappointment, nothing came. I feel so disappointed that time. Ang tinuod guys, dali rakay ko mag-assume, mo nang dali rakay ko masakitan. O nang dili ko patakag close o sa katawo kay lisod mag-assume. After noon on that day, while busy ko sa paninda sa mong gamay nga tindahan while nag-Facebook, kalit lang nga nag-notify sa akong Facebook o Instagram. "Kevin, send you a friend request." "Kevin, started following you." Maunay nakita na ako sa notification sa akong phone.
Nataranta na pud ko. Akong post ra ba sa FB kay puro memes. Makaulaw. Ang sa Instagram po na ako kay dili naka-private mong sayon ra kaayo i-stalk. Ang mga poster ba dito kay ang mga pics nga bawal i-post sa Facebook kay daghan tag paryanting makakita. Naglibog ko unsay unhon i-open, ako bang FB or Instagram. I decided to open my Facebook and click on Kevin's profile. Ang iyang profile pic kay sunset, wala po siya cover photo. Akong gitanaw iyang mga post og halos puro tag post, meaning walang kabuhay-buhay iyang account. After fighting on my mind whether to accept his friend's request or not, I finally accepted it. Bahala na jud. After seconds of accepting him, nag-flood like siya. Mabuang ko sa like niya oy. Gapusot-pusot man jud. Nag-worry na noon ko kay apil mga tag post and photos, giapil niya like. Mahibulong jud akong mga friends. Mayo gali kay giundangan na niya like akong FB post. Gikapoy naguro to siya. Pero dakong kakurat na ako nga akong IG naman pod ang nagpusot-pusot ang notifications. Pinusuan na ni attorney ang mga posts ko. Wala ako sabot sa gibate. Mahimuot ko nga mura kog naulaw sa iyang gihimo. Og sugod ato, dili na jud ko mag-post og bisan unsa. Ang mga tag photos and post kay gi-filter na nako daan. Wala raman pud unta ako niya giunsa, pero maulaw ko niya ba. Lisod kay ning makatagbo kag tawo nga like nimo. Ganahan ka nga nindot ka sa iyang paglantaw. Magambot ba? Asa kaha ko dad-o ning akong pagbati para kang Kevin. Si Kevin nga kalit lang moabot ug kalit lang pod nga mawala. Pero pila pod kasimana ang nilabay, wala kayo na iparamdam si attorney. Swerte na kayo nga sa isa ka adlaw, mo-chat or mag-text na siya kaduha or katulo, kay kalagmitan jud kausara. Ug ang sige niyag i-text or chat nako kay, "Hi Kali, how's your day? I hope it's great." Maora jud na matag gabi pa jud, and always naa siya sa mga alas 10 or alas 11. Munang matag adlaw magtagad na jud ko anang mga oras nga mo-chat siya or mo-text. Ug kay may pagkakang amon po ko usahay, akong reply, perting taasa. I don't know what happened but I just noticed telling him everything I've done on that day. Even ang pang-away sa musilingan, yapil na nako. Niyana ko kamaayo mo reply. Pero ang ending na mundo ha, wala na siya i-reply. If naaman gali, kay seldom rajud kayo. Mao kini. Oh, that's good. Good night. Okay. Good night. Ang pinaka-worst, kay Kay. Kinsa man tuod ang ganahan og inana ang reply be. Wala lagi may klaro adtong panahon na. Akong kilig sa iya ha, nagkawala na. Then pagka December 2017, niuli akong ex. Yes, ex na ako sa high school. My first boyfriend and first love. Pero wala na jud ko'y feelings niya ha. Promise jud. Friends ra jud kaayo mi kay gabulag man pud mi sa maayong kabubuton. Char. Gikan tuod siya training sa pagkasundalo. Nag-chat-chat mi atong gabi una kay naumusta man siya nako. Dayon nang invite pod kay naa daw hikay sila ha. Pag-abot send chat, mao po'y pagsulod sa chat ni Kevin. Mga seconds ra jud ang gap. Di ba sa Messenger kay bisag dili na nimo i-open ang message kay mabasa gyapon nimo ang partial message nila. Ang message sa akong ex kay Moni. Uy Kali, ingon sila kay nakauyab naman daw ka. Paila-ila sad na namo bi. Ug kang Kevin, mao gyapon ni. How are you? Ug katong panahon na gisapot nako sa mong setup ba. Murag ako ray gusto nga mag-chat-chat mi. Akong plano kay i-ignore iyang message ug kang ex akong replyan. Bahala siya magtagad sa akong reply ug kung nagtagad pud baka siya. Mao ni ang reply nako sa akong ex. Wala oy, available pa kayo ni. Walay uyab pagihapon. Dili manggod ko ibigin. Naunta ko'y nagustuhan pero kung mukontak kay tagagabi man. Igo ra mangumusta. Tangisnad nako. Og sa kakurat nako og sa kalibog nako nga naon sa to, didto ni Kevin na send ako message. Kanang bitong kataranta nako nga dali-dali og dalit sa message kay wala pa niya na read
Pero sa akong gani malason, na-send niya agad ang message. Ulahin na nga na-delete na ako. Ug ang pinakakurat pa jud atong hitabua na nawag through video call si attorney. Kanang natugpo jud na ako akong cellphone ing nigdagan ko sa sala namo. Nahibulong kay akong mama ug papa kay mura ko gigukod. Nangutana sila nga unsa ka kali? Pag formal ra, mura kag dili professional. Nakasab-an pa jud noon kong mama adto. Unya kay ang tingog sa akong cellphone kay kusog kayo, moabot pa didto sa sala. Unsa man karon? Ay nanawag. Tubagar to kali, imo man guro tong cellphone. Alingasa kayo, makadisturbo sa mga tao. Segunda pa sa akong papa. No choice ko kundi mo balik sa kwarto ug patyo na akong cellphone. Bahala na si Kevin. Wala ko'y nawong ikatubang niya. Pagkakuha na ko sa phone, gakurog pa jud kaayo akong kamot. Ug agi sa akong kadanghag, naglibog na noon ko unsaon pag-decline sa tawag. Ang nahitabo imbis i-off na ko, akong natubag ang tawag. Yes guys, ni ana ko kadimalasuna atong adlaw. Ang worst pa, akong nawong gibutangan ako ointment para mawala ang pimples. Mura jud ko i-ring ka anak kon atong orasa. Naulaw pa ko sa akong nasand niya, mas naulaw pa ko sa akong nawong. Pero inyong ayaan, no choice, nagpakita na lang jud. Basta sumagod pod kung mag-off screen ko. Nakapanumpa na raba jud unta ko nga mag-start na kog ignore siyang message ug mag-move on na lagi. Murag uyab, bitaw. But we ended up video calling. Kung sa ko kayagit atong gabi una, maopoy pagka-fresh ni attorney. Kanang gigwapuhan kay ko siyang attire atong gabi una. Bisag naka-white t-shirt rabia siya, pero fresh kayo. Klaro kaayong gikan naligo ba? For sure, humot kayo to siya. Bad na kay ko gunahunan niya. Mambot, kaigat na lang jod. Mga pila pod mi ka seconds nagtutukanay. FYI, second time pabiya na mong kita. First sa wedding og kani karon. Paglantaw na ako kay mas nigwapo man siya. Dugangan pa nga naa siya reading glasses. Tiskot, daot mari og mata si attorney. Basig na sayo prato siyag tan-aw nako ba. Sakitan. Gisuksok jud dayon nako ang akong headset kay lisod nagmakadungog silang mama. Kapoy tubag sa mga pangutana. Hi sir. Mao jud na akong giingon niya. Dili jud ko kalimot agi sa ka-awkward na mong duha. Sige ra man siyag tan-aw nako. Nipahiyom gamay si attorney guys. Wala na, mura na kog kasili didto. Kaigat jod. Hey, how are you? Agi siyang question nakadumdum noon ko sa akong narongsan niya. Mitubag ko nga, okay ra kay sir? Ikaw? Sorry kay sa akong nasan sa imuha. Narongsan dra ko. As in akong kaulaw taman atop namo. Kanang na-feel jud na ako nga nanginit akong dalunggan. Nipahiyom na pod siya pero grabe pod makatutok ni si Kevin oy. Kanang tinanawan ba nga kiligon kay ka? Hawasan jud ko eh. Then mingon siya nga sorry for my chats before. Medyo busy lang sa work mo nang gabi na kay ko makashot nimo dayon ting katulog na nimo. Sa kunahuna, why man in tawon nag-explain ni siya oy. Feeling po din ni si attorney, wala bi ako ga-mention og name. Mitubag ko, okay ra man good sir, tigdugay man pug ko matulog. Sumingon siya, so okay ra di ay bisag mabilar kag chat. Mitubag ko, nga okay ra man sir. Mingon siya, nga sige, noted. Og ningisi na jud siya. Akong dugahan kagawaso na jud. Lami na kayo ingon og, I love you, attorney. Kaigat jud. Ito oy, joke ra. Can I ask you a question? Nangutana siya sa kuha. Mitubag ko nga, of course sir. Unsa man na, dili ra man kaha ko mapriso ana. Joke pod na ako aron dili ra kayo awkward among linya. Sa mo to guys, before siya nag-ask og question, nabantayan jud na ako ang paghigda ni attorney. Padong na day unta to siya matulog ba. Ahak, lami ihalog og pillow. Honestly, nakunhuna jud ko sa kay feeling tapad ni attorney. Kay gat jud, makaulaw. Og miingon siya, nga actually, this is not a question. So nangutana ko niya, hala, unsam din na sir? Dugay kay siya ni tingog, ako po dili nakahulat.
Pabitin pod kayo. Humingan siya nga, "Can you please stop entertaining suitors?" Pagsulti bitaw niya adto, wa ko ka-react dayon. Hala, unsa naman ni oy? Kaihion ko sa kakilig niya. Unsa may pasabot niya? Mura mig high schoolers ba? Humingan siya, nga I mean, if it's okay with you. But if it's not, then it's okay. Wa jud siya'y kurap-kurap while iyang giingon to. Ug ako, nga na pod. I never expected him to say that. Kinsa lang gud ko oy? Motong nangutan ako. Can I ask why, sir? Grabe kapilingon inyong ayan adto. Nag-ask pa jud ko bisag ang tinuod, wala joy bisan isa ang nanguyab nako. Dili lagi ko ibigin. Umitubag siya nga, "Just please do it if it's okay." Itubag ko nga, "Pag sure di sir ba?" Then mingon siya nga, "Kali, please tagda ko gamay." Wala na. Nahurot na akong brain cells ug absorb sa iyahang gipangingon. Grabe kainit akong nawong. Murag masunog sa kakulba ug kakilig. Agi sa akong kakilig, gi-off na ako ang tawag. Tinuod guys, wala na ko kabalo sa himuon maong nag-off na lang jud ko. Ug wala na pod siya ni tawag balik pero nag-chat. Yun siya, "I will not say sorry for telling you that, Kali. I mean it so much. Please, tagda ko. Pabuta ko please." Ug agi siyan chat si Kali girl walay taron tulog. Nabilar siyan chatmate. Bitaw, bisan bilar ko pero akong energy full paghihapon. Sigog smile oy. Bisag unsa pa yaw-yaw ni mama, dili jud maparog akong good mood. Malipayon jud ko nga lami ikanta og sayaw. Tinuod jud ay ilang giingon nga makabuang. Paghapon adto, giadto ko sa akong mga classmates sa high school kay maumanda itong adlaw nga maghikay itong ex nako. Nisugot rampod silang mama kay kailaraman nila akong kuyog. Pagbutan mo dito, daghan ang tawo. Medyo ulaw kay ulahin nami. May gali na entertain ra po dayon mi. Giayo pa ko nilag sura kay lagi ex nako among yatuan. Kabuang ra jud nila ba? Na-awkward ra ko gamay noon bisag giklaro namo nga friends ra jud mi. Dayon dugay naman pud to. Nalingaw mi didto kay na video kay. Perting panganta og panayaw namo. Nahimo man noong reunion namo to ba? Nindot man gud pod magtapok-tapok mo sa inyong mga classmates ba? Kay inyong mga topic kay ang inyong mga memories man. Makalingaw kayo. Ug agi sa akong kalingaw, naabtan mig alas 11 dito. Nakuli ko sa balay mga 12 na hapit. Gihatod na lang gali Manila kay delikado na nga mo biyahe gabi. Ang tinuod kami man tanan ang gihatod. Nakulbaan pa ko pag-abot sa balay kay basig magyaw-yaw si mama. May gali, chill ra pod siya adto. Human akong ilis ug ready na ako matulog ug sa dihang nakadumdum kong Kevin. Dali-dali din kog on sa kong data ug tinuod man nga naa siya 2 missed video calls. Pero ang pinakawindang jud kay sa iyang chat. Dili jud ko nimo matagad Kali. Hapit naman unta ni mahumaning kaso na ginahwiran ako. Wala ko sabot sa iyang chat jud. Last online ra ba niya kay 20 minutes ago na. Natulog jud ni for sure ba. Ang notification po nako sa Facebook perting pusot-pusot. Medyo na bad trip ko. Gi-open ako ang mga notifs o nakulbaan ko sa mga post nila nako. Mga pictures na mo giniha. Pero ang pinaka-commented nga photo kay ang pic na mong duha sa akong ex like, "Uy, sila ra jud ay. Long table na ba ni? Congratulations both. Happy kay ko kay kamo ra jud ay in the end. Stay strong." Og daghan pang mga comments sa mong classmates, teachers ug ban pang nakailan namo. Duro jud sila congrats namo. Bisan akong cousin nga wedding coordinator, nag-comment pa. "Hoy Kali, perte man jud ka oy. Sundalo day mong trip, dili di ay si attorney." With matching katawa emoji pa na. Samot nagsakit akong ulo sa netabo. I concluded then that Kevin saw that post and all the comments. Hala, naunsa naman intawa ni. Nagsalas ba siya? Willing ra ba ko muhulat jud niya? I messaged Kevin hoping nga mabasa niya to pagmata niya pagkaugma. Ang akong giingon, "Hey, natulog na ka? Sorry for the late reply. I attended a party of my high school friend. Regarding on what you asked before about sa hulatanay,
Yes, Sir Kevin. I am very much willing to wait. Good night. After sending that, I realized that I'm slowly falling to Kevin, even how short our interaction was. I am willing to take a risk again. Kung magpatagad man gali siya, willing ko magtagad, bisag asa pamidad-on aning hulatanay namo. Sumao na to, nga after sa pag-send nako sa konsyat niya, nagtagad pa jud ko sa iyang reply, pareha sa mga love stories pa nga unexpectedly bisag offline siya, mukalit ra siya chat pero nabot na lang ko kadlawon, wala gihapoy reply. So nakatulog ko mga around 3 AM naguro to. Gaan kaya akong lawas agi sa kabilar nako. Lahi ra jud ning maibog na ta. Pagkaugma, dugay kay ko nakamata. Mga 9 AM na jud to, may gali wala arapod ko nakasab-an nilang mama. Pag human ako liyok-liyok sa balay, sakto pod nga niabot tong kasin nako nga wedding coordinator. Umingon siya, "Hoy Kali, kaigat jud ni moy? Nana kay sundalo, naa pa jud kay attorney. Yun sa man ni Muday." Iyang kansyaw sa kuha. Inana na jud ni siya kay close lagi mi. Tubag ko nga, "Oy, ikaw manoy ba? Patakar kagahatag sa kong number ni attorney." Umitubag siya nga, "Buang ni siya eh. Kinsay dili makahatag ana nga gwapo ang nangayo. In fairness Kali ha, good catch kay to sa attorney. Nakoy chika nga nadunggan nga kaduha pa to nakauyab." Umitubag ko niya, "Sus ikaw jud manoy basta gwapo. Asa mapugkagikan anang tabia?" Mitubag akong igagaw nga, "Sa akong staff oy, kay ila daw to sila ni attorney. Crush ngali nila. Pero dili na daw sila makigkompetensya nimo, kay ag sa kasal daw sigig paniplat nimo." Og duro na siya katawa. Ako pod nga naminaw kay murag kaihion sa kilig, pero base gipalamian ako istorya ni niya. Usahay kay magtumo-tumo rapod baya ni siya. Ulawan guro dayon ko. Mingon ko nga, "What kay kanoy?" Pagmingon siya nga, "Da, ikaw god, mura pod kag beauty." Wala joy batasan bayo taligi. Nagdugay pa to siya sa balay hangtod nga giboringan og makiglaag sa mall. Nikuyog pod ko kay aron malingaw pod ko kay hangtod karon walay reply si attorney nga ganiha raman niya na sin akong chat. Nawad-an jud ko gana noon. Pagabot na mo sa mall, perti niyang laroy-laroy kay December naman so daghang sale. Ako pod gipalitan niya ko kay according to him, favorite cousin lagi daw ko niya. Nagbian miglatagaw maong nakadisyon na lang mi nga mga on sa gawas. Ganahan ko aning akong cousin kay generous kayo. We decided to eat at a Japanese restaurant. Anak pa siya, Haponesa sa dawmi, mahinhin. Good thing paabot mo dito, gamay pa ang mga tao. Nangita din may kalingkuran. Sa paglibot-libot na ako sa mga mata, nagtagbo jud among mga mata ni Kevin sa akong pagkakurat. Kanabitong wala ka nagdahom nga makita nimo siya atong lugar ha. Naulaw jud kay ko atong orasa, samot na nga nakadumdum ko sa akong chat nga hangtod karon wala niya reply. Mura kong nabasted ba? Perting ulawa jud. Dili na ko mahimutang kay feel pa jud kay nako iyang pagtutok sa kuha. Murag hilig jud na siya manutok eh. Dili man pud ko mahimutang. Murag anytime na ako'y masad-an nga butang agi sa akong discomfort. Bisan akong cousin nakabantay sa akong lihok. Muta na siya nga, "Ano sa kakali? Mura kay kalibangon." Na kung kabalo lang siya, labaw pa sa kalibangon akong gibati. Huwag ako siyang gingnan, nga naa si attorney si mulikod. Hong-hong na ko niya. Natungod man jud pod kaayo akong pwesto at tubangan ni attorney oy. Dili jud ko mahilisan ani. Mingon siya nga, "Ha? My God Kali, patay jud ka karon. Panghadlok pa niya nako." Dan mingon ko nga, "Sa lahi na lang ta mga oy." Mitubag siya nga, "Buang, dari na lang ta oy, gigutom na ko. Ayaw na ko palakwa." Inconsiderate jud kaayo bayuta jud. If I know, gisurang-surang ra jud ko niya. Sa mga to nga nag-order nami og siyara akong ipapili. Sige ra jud kog dungo kay kung mahangad ko, magtagbo man jud among mga sana all. Sige ra jud kog dungo kay kung maghangad ko, magtagbo man jud among mga mata. Kusog na kaayog pitik-pitik akong heart adto. Mura naman kog atakihon oy. Kay wala naman ko kagwanta ni siniyas ko sa akong cousin nga mag-CR sa ako.
Kevin's presence is suffocating me. Murag atakiho na jud ko sa kasing-kasing anytime. Mga almost 10 minutes na jud ko sa CR ug wala ko'y plano mo gawas unta, pero kaila ko sa kong kasin nako. Ratratan ra jud ko kasabado. Pagawas na ko sa CR, akong kasin wala na sa table niya. And guess what? Asa siya. Nakijoin na siya sa table nilang Kevin. O gitawag pa jud ko niya. Nakuratan ko siyang gihimo. Nganong tua man siya sa table nilang Kevin. Murag mapadayunan na jud akong atake ani. Makaulaw pa kaayo ko get up atong panahon na kay naka rug jeans pa jud ko kadtong naigisi-gisi ba. Dayon white t-shirt nga fitting. Mag-mall ra gud me. Mag-shorts ragali unta ko. Good thing wala nako gipadayon. Unya silang Kevin ug iyang mga kauban sa table kagalang-galang kayo. Mga nakapolo ug mga nakadresses. Kana bitaw naglakaw ko padulong sa lang table kay gakurog akong tuhod. Hadlok na lang ko nga matumba ko adto ba. Ulawan jud ba. Samot na nga wala joy puas ang totok ni Kevin sa kuha. Naunsa man ni siya oy, dili man maulaw. Umingon akong igagaw nga kali. Ali, tapad mo nga attorney. Sus mura jud ko kada ganon sa gisulti sa akong igagaw. Surador jud kay ni siya ba. Umingon ko nga, good evening everyone. I politely greeted them. Kanang nanginit na akong ulo sa kaulaw jud. Gilikayan jud nako si Kevin og lantaw kay makadumdum ko sa mga kabuang nako niya. In fairness sa mga kauban ni Kevin kay mga buutan rapot. Moday nag-abot sa ilang table akong kasen kay tuwa didto ang gikasal nga gi-coordinate niya. Naghinay-hinay jud ko og paduol ni Kevin kay naulaw lagi ko. Akong kasen ang ngisi niya tama na sa iyang dalunggan. Good thing busy pod og tabi ang mga kauban namo sa table, maong wala ra nila nabantayan ang awkwardness sa akong liho. Kevin was a gentleman that time. Nitindog pa jud na siya og gibira ang bangko nako. Niana jud guro basta edad-edara na. Paglikod nako gitabangan pa jud ko niyag paisog sa akong bangko para maduol sa lamisa. Iyahang mga kamot nasa sandalan sa bangko. Perting humutan niya. Pasimpol kog simhot sa kong lawas kay basin na nimaho na kog singot. Umingon ko nga, thank you sir. Hinay kayo kong tingog nga nagpasalamat niya. Mawala mo pa itong tingog oy. Pag mitubag siya nga, welcome. Nag-order na ka? Ahak. Casual kay siya nakigistorya na ako. Kanang medyo ni paduol pa iyahang nawong sa kuaba kay nangutana. Nakaatras lang ko galit. Nakuratan pa ko sa katawa sa kong kasen. Taruson jud kayo. Pag mitubag ko nga, ganiha ra sir, og wala na'y sumpay. Unang utana siya nga, what did you order? Na, nagsugod na siya English. Mag-nosebleed naman guro ko aning sugod ba. Mag-English pronta ko, unya kay basig sa kulba nako, marong grammar ko. Makaulaw, turn off. So kung gitubag, akong kasen mo'y nag-order ganiha sir. Mitubag siya nga, you didn't order what you like? Sa kong nahuna, pwede ka orderon. Ikaw man akong like. Ako untang itubag, pero sus kali, pagkaigata jud. Akong gingon niya, okay reto sir, importante kay lami. Nikalit raman na siyag pahiyom sa kong gitubag. Nakapahiyom na lang pud ko. Pagabot sa mong order na ngaon nami. Klaro kayo nga ana na siya og niadto nga foods ba kay lami kayo siyag tanawon. Unya ako kay wala kasabot sa lami isong gikaon, murag mas lami maning tapad nako oy. Dayon nangutan na siya nga dili ka ganahan sa foods. Mitubag ko nga okay raman sir, no worries. Ug ang akong Kevin perting totok na pod. Ulitawon na si Kevin. Nakuratan ko kay nikalit raman og ingon tong laki at tubangan namo. Duro og pangatawa ang mga tawo sa mong table, samot kong naulaw. Dayon na ay miingon nga, I think it's about time naman pod Kevs. How old are you Kali? Mitubag ko nga 22 ma'am. Dayon ay mitubag nga, uy, 10 years age gap is not bad. Go na diha Kevin. Akong isiplatan si Kevin. Nagtanaw ra jud siya nako. Nahilis na jud ko ganiha ba. Og ihan tubag, puhon. Perting kansyaw nila noon namo. One word ra to siya pero ang impact sa kuha, mura gibombahan akong kasing-kasing. Nahuman ra jud ang among dinner nga halos 1 hour kapin mi dito. Naghilom-hilom ra jud ko kay dili kay ko ka-relate sa lang topic.
Si Kevin kay smart kay motubag. Nadyo'y sense iyang ipangsulti ba, dili parihan nako nga murag bugal-bugal ra ang gadaghan. Every time po during sa dinner, he always ask me if I'm okay. If nabusog ba ko, ganahan ba ko sa food, and even siya pa'y magbutang og food sa kong plato. Paasa kayo. Nanamitanan sa parking lot og ready na may manguli og sa dihang ni Dool si Kevin nako. Nanguta na siya, muli na dayon mo? Mitubag og, yes sir. Kay? Dan itanaw siya sa relo. Dan nanguta na siya, pila ka oras niyong biyahe pa dong poli. Mitubag ko nga, mga 30 to 45 minutes sir. Dugay na po siya nitubag. Naglantaw siya sa kong cousin nga perte pang chika-chika nilang doktora. Nanguta na siya nga, pwede ta mang laag ka jot? Wala nako katubag dayon siyang gisulti. Is he asking me out? Timing po niya naabot na kong cousin. He asked my cousin if pwede ba mi manglakaw ka jot. Siya ra daw hatod nako pauli. Ito ba kong cousin niya? Okay ra kayo attorney oy, basta ang pingi lang na siya ha. Ako na'y bahala ni mother og father ni Mokali. Ang tinuod nagduduha pa jud ko kumukuyog ba ko. Nakulbaan na kay ko. Dili ka process akong utok. But then, I just realized na anami sulod sa sakyanan niya. Namugnaw nako sa kulba. Nanguta na siya. Okay ra ka? Sorry for the sudden invite. I can't let go of this opportunity. Mingkatawa ko gamay ug miingon ra kog okay ra sir. Medyo awkward. Dayon gidala na ko niya siyang kwarto. Bitaw joke ra. Sa plaza oy, kung asa daghan ang ga-date-date. Medyo nawala-wala akong kaulaw siya. At ease na akong feelings ba. Pero ang kulba, naragi hapon. Naglakaw-lakaw may while nag-inom og boko juice. Wala lang god. Normal ra nga lakaw-lakaw. Basig mag-expect mo nga nag-holding hands na miha. Kanindot raunta pero inyong attorney medyo torpe. We talked about a lot of things from my previous school. My favorite things to do during my free times and even what I eat for breakfast. Parihara among topic adtong nag-chat-chat pa mi. Maybe nakiramdam pa mi ba? Dili biya pud na idiretso. Ug niingon siya nga, Kali, about your chat last night. Mao na jud to ang gikulbaan ba nga topic. Naulaw ka jud oy. Monongutan ako nga, unsa man sir? Mitubag siya nga, do you really mean it? Wala din ko katubag. Maulaw man sadta mo tubag dayon ay. Akong gingon, yes sir. I mean every word I said. Feel na ko baga nakikugnawang adto. And then he smiled. Yes, for the first time. I saw him smile in person. Puro pahiyo maramago ni siya ganiha. Agi sa kilig na ko niya, gitalikdan na ko siya og nipadayon og lakaw. Pero nanggahay jud ko nga nikalit lang na ay kamot ni hawid sa kong hawak. Piskoy jud, nangurog jud ko adto. Kana bitaw naglakaw ka nga naay naghawid si mong hawak. Ang kilig sa bayot taman sa langit. Feel na feel ang moment. Gilibot na mo ang plaza nga niadto among posisyon. No one dared to say any word. Hilom marajud kaayo ming duha. After pila kalibot sa plaza, nakadesisyon na migmuli. He opened the door for me and even fixed my seatbelt. While on our way home, he asked some questions. Gisan ako yung maghapon. Itubag ko nga classmates na ako sa high school. Wala na siya nag-ask pag-usap pero kanang feeling ba nga naa pa jud unta siya ipangutana. Ug mingon ko nga, if katong lalaki nga kuyog nako sa pic imong gimin, he was my ex-boyfriend. Dugay na mi bulag ato og friends ra jud mi. Then mitubag siya nga, he still likes you. Mitubag ko nga dili noy, barkada ra jud mi. Then mingon siya nga he is. Then mitubag na sad ko, no. Then mingon siya nga, I will only believe if makauyab na siya. This man is really unbelievable. Need pa jud og ebidensya oy. So akong gingnan siya, nga ikaw god, basta wala na mi adto. Wala na siya nitubag. Nagpaduol na mi sa mong balay, perti na nakong kulbaa. Ambot bitaw, dili man pud istrikto silang mama bahin sa uyab. Pero kung kakulba, madungog na hapit ni Kevin. Nisamot akong kakulba pagkita na ko nga silang mama og papa tua sa balcony namo naglingkod-lingkod. Abi kog naa sila sa sala kay okay ra. Pagpark jud niya tungod sa mua kay gadali-dali jud ko.
Akong seatbelt gali kay wala na nako na unlock. Ako rang gilusot akong lawas. Dali-dali judayan ko gawas ug wala nako na nanghid ni Kevin. Bahala na jud siya. Igo pod nga nakaduol ko nilang mama kay nadungog nako ang pagsirado sa sakyanan ni Kevin. Mora jud kog matumba sa kakulba. Abi jud nako nga mouli dayon siya. Lami kayo mamalikas adtong orasa. Mingon siya nga, "Good evening ma'am, good evening sir. I am Kevin. Sorry if karon ra nako nahatod si Kali." Mingon akong papa nga, "Good evening po dong. Mura kog mabuang sa gitawag ni papa ni Kevin. Lami kay ingnon nga, pa, ayaw na idudong kay attorney na. Maulaw ta." Ug nangutan akong mama, nga asa pa manday mo ng lakaw Kali. Mitubag ko, nga diha aragod sa kilid-kilid ma. Yatis tong akong tubag. Nisiga jud ang mata ni mama. Pagka wala jud nako adto. Umingon ko nga, "Joke ra bitaw ma, diha rami sa plaza." Mingon akong papa, nga ali sa dong, mga pisa ta. Invite ni papa ni Kevin. Hahaka jud kayo. Papa ulio na unta nila si Kevin oy. Sumingon ko, ngayon na pa oy. Muli nang puna si Kevin kay magabinahan po siya sa dalan. Rason jud nako kay si Kevin muadto na unta ni papa. Mayon akong papa, "Ay mao ba dong? Sige, sunod na lang. Anhi og sayo-sayo aron makakapi ka." Sa kuna-huna, wala na ni otro jud. Umitubag si Kevin nga, "Sige sir, sunod na lang ta magkape. Mag-una na ko ma'am." Pananghid niya nilang mama. "Sige dong, amping sa pagdrive. Ihatod sa Kali. Nasuguan pa jud ko hinuon." Og tuod man akong gihatod si attorney siya sa kinan. Ako siyang giingnan, "Salamat sa paghatod sir. Amping ka sa biyahe." Mitubag siya nga, "Salamat pod sa pagsugot." Sa kunahuna nakapangutan ako, "Unsang sugutan na sir?" Nangutan na siya nga, "Matulog na dayon ka?" Mitubag ko nga, "Depende ani sir, kay way man." Mingon siya nga, "Hulat ako nga makauli ko." "Naa na pud ning hulatanay nimo sir. Last time maraba nga nagulat na ko nimo kay nabilar ko." Mitubag na lang pud ko nga, "Sige sir, maghulat ko." Mura ramag sa chat na ko eh. Mingon siya nga, "Sige mulakaw na ko. Sulod na sa inyo ha." Mitubag ko nga, "Sige sir, amping." Ako pa siyang gitagad nga makalakaw ay hako ni sulod sa balay. Silang mama tuwa na sa sala, nananaw og TV. Mingon ako, "Mama, nga Kali, dako naman ka pero hinaot nga makaunhaw na ka nga unhon og pangitag trabaho ay ha magminyo." Kataunon kay ko sa gingon ni mama, "Minyo man dayon oy." Ug ako lang gingnan, "Ang mama, minyo man dayon, wala gali nang uyab." Og nisulod nako sa akong kwarto. Nahimo na nako tanang night routine nako pero wala pa jud gihapon ni contact si Kevin. Maulaw man sad kog mo nag-contact god. Naa pa bi ako'y chat dito nga wala reply. Basig maduga nga na noon. Double kill. Sa moto mga alas 11 na jud to kape, nikalit lang og naay nanawag nako. Si Kevin naman di ay. Kaduduha pa jud kog tubag kay basig makaingon siya nga giulat pa jud siya nako. But in the end, kay nagigat-igat naman jud ko, akong gitubag. Ngayon kog, "Hello sir." May tubag siya, "Hi Kali. Sorry karon na ako katawag. Nalang ko gitiwas. Padong nakamatulog." Lami jud kay siya tubagon og, "Dili sir, padulong na ko mumata." Pero akong gitubag niya, kay dili pa man pod sir. Mingon siya nga, "Sorry jud kayo. Can we video call?" Mitubag kog, "Sige sir." Nanawag siya nako through WhatsApp. "Yes guys, niya na mi ka OA." "Hi miss." Aha ka, gitawag man ko niyag miss oy. Mitubag po kog, "Hello mister, with pahiyom gamay." Dugom na siya nitubag, nagtutok ko na siya nako. Ako pod kay medyo na awkward, naglain na pod kog pwesto higda. Iyang gitawag akong ngalan. Umingon, "About sa mong reply ba? Sure na kadto? Please remember that I am not making jokes here." Aha ka dyan yung tigulango eh. Itubag ko, nga joke raon ta to sir pero nakadesisyon ko nga tinud-o na lang. Og duro ko gatawa. Nalimot ko nga nangatulog na silang mama. Nakasabaan na lang ko ni Papa nga maghilom na. Mao nagsabot na lang mi nga mag-video call pero dili lang magtingog.
Chat-chat lang while video calling. Pwede man na sa WhatsApp god. Sumit-chat siya nako og kali. Ang inyong ayaan perting pakyot. Tubag ko, yes sir. Then mingon siya, nga Kevin na lang please. Mura man pod tikag estudyante ana. Og nakangisi jud ko sa reply niya. Then mingon siya nga, sorry kay karon na ra ko katay mog reply. Itubag ko, nga ox ra kayo sir oy. Tinawta na siya nako, mag-unsa man ka ugma. Mini plans? Mitubag ko, manglabar ako sir. Ikaw? Mitubag siya, readings. Lahi radyonig kalibutan si attorney. Lamog na lang among gisgutan niya. Ako kay hyper pa kayo, while siya klaro kayo nga naningkamot na lang nga sigahon ng mata. Gigapoy jud kaayo iyahang itsura ba. Sa ko siyang gingnan, nga tulog na ta Kevin. O tana siya, katulgo na ka? Wala jud batiag katulog biya akong mata. Bisag magbuntag ni video call. Pero loy man pud kayo siya kay for sure kapoy kayo ni siya. Sumingon ko, nga oo. Sige na kay I know magsayo pagag mataugma. Good night na. Hapit pa jud nako masumpayan og I love you. Bitaw, naunsa ka ko adto nga hapit man jud ko matintal og ingon niya I love you. Og may reply siya nga good night Kali. Please sleep na dayon. No extra things please. Sa ko siyang gingnan, hala, unsay extra things sir? Mingon siya nga, please no other video calls and chatmates. I want to be assured baby. Yes guys, gitawag kog baby ni attorney. Akong tanang balihibo na nindog sa kilig. Nakapamalikas jud ko sa kung utok nako adtong time ba. Sa mitubag ko nga rest assured sir, ikaw ra. Inergat na jud tong amuha ay. Bahala asa ko ihatod aning akong kaergat nako. Og mingon siya nga thank you baby. Good night. Og gipalungan ko niyag tawag. Lisang tawhana. Bahala na, basta kay gi-baby ko niya. Agi sa mga panghitabo atong adlaw, naglisod jud ko katulog. Kana bitong feeling nga lami na kaayo ipadali ang oras para magbuntag na kay aron maka-chat-chat na pud mo. Super excited kay ko moabot ang ugma. Nabuang jud ko atong orasa. Ang ending, 2 hours ra kong nakatulog pero feeling fresh gihapon ko. Wala pagali ko kapasalamat sa Ginoo sa akong pagmata. Giuna-una na din ako open ang phone. Ang tumay kakilig, naay chat si Kevin. Good morning. How's your sleep? I'm off to my friend's house. Chat me when you wake up. Good morning baby. Aha ka jud kayo yan chat. Makahubog panty ba? Kasayo sa baby oy. Lami man day mo balik pagkabata. May reply ko nga, good morning Kevin. Enjoy your day. Few seconds na ring akong phone. Ahak, video call ni Kevin. So wala pa jud ko'y paglimpyo sa akong nawong. Tabang mga langit. Pero kay inergat lagi kaayo, gitubag na ko. Ahak si Kevin. Perting lamian naman. Napaingisi nga taman tang kugo. Bitaw joking aside, fresh kay siya, dili parihan ako nga murag gigukod og wakwak. Then mingon siya nga, good morning baby. Tuan na po ning baby thing. Ako siyang itubag nga, good morning, asa ka now? May itubag siya na ako dari ilang Ismael. Friend na ako sa law school. Maupay pagmata ni mo? Medyo naulaw ko motubag kay siya nakalupad na ako kay maupay pagmata. May tubag kog oo, then may smile gamay. Tinawta na siya, bilar ka? May tubag kog medyo. Tinawta na siya, kay? Nabuing na. Lisod pog ingon nako siya nga nabilar ko agi niya. Maulaw sad ko oy. Then may tubag ko, nga na ako'y gitiwas og lantaw. May tubag siya, mao ba? Perting tutok na po niya. Perte na kong isi sa itsura, unya kay naay ni kalit lang og singgit. Oy Kevin, kinsa na? Hi miss. Gwapo pod pero mas gwapo si Kevin. Mao rin ni Ismael. Nagulat jud ko sa tubag ni Kevin pero ni pahiyo maraman na siya. Naay ka video calling si Kevin? Wow, congratulations bro. Finally naka-move on na ka. Og durog pangatawa ang mga kuyog nila dito. Medyo naglain akong ginhawa pagudog nako sa move on ng word.
Nag-move on di ni si Kevin? Aha ka, basig ma-rebound ko ani. Please stop it, badlong ni Kevin nila. Then ay miingon, "Hi miss, nice meeting you." Lain na po nga lalaki ang nikalit og tanaw ug nikatawa na lang ko nila. Then mingon siya nga don't mind them baby. Mitubag ra po kog okay ra oy. Tinangutan na siya kung dili ba ko mulakaw karon. Mitubag ko nga manglaba ko karon sir. Then mingon siya, tuod. Sorry, I forgot. Then ako siyang gingnan nga sige sir, enjoy ka diha. Mitubag siya nga yes. Text me kung mahuman na ka ha. Mitubag ko okay sir. Then mingon siya, sige bye baby. Nipahiyo man ako gi-off na mo ang tawag. Didto ang sugod sa musig tawag-tawag tagagabi. Bitaw, lahi kay ko kay ako ganahan kay ko nga matag segundo makareply dayon siya. Pero maabtan pagpila ka oras ay ha siya makareply. Kaning batanon paligita, nagsik jud tag atensyon niya. Kana bang ganahan ko nga hatagan ko niyag dakong oras pero ang tinuod matag gabi ra jud siya makahatag og dako nga oras nako. Pero nabadyoy mga adlaw nga matag alas 11 na siya makontak nako. Ug ako kay makatulog na. Didto jud ko maglisod og adjust sa iyang kinabuhi. Gamay ra kay siyag oras nako. Then I remembered Saturday night to. Nanawag siya nako mga alas 12 na. Timing nga nagmatap ako kay nagtiwas kog tan-aw og K-drama. Dimingan siya, "Thank God matapa ka. How's your day?" Wala jud ko sa mood atong adlaw kay nagchat ko niya nga mga 2 PM pero iyang reply kay 11 na sa gabi. Kamusta namang hulatanay nako adto? Mitubag kog, okay ra. Dugay kini sumpay tigulanga. Naday gi-text sa lain niyang cellphone. Datoon pero walay oras. Lisod pod og mo demand kog oras nga wala ra ba may label. Ako siyang gingnan nga busy man day ka. Matulog na lang ko. Pasug upod panalagi sa oy. Pero gisapot jud ko atong adlaw. Pero mas gisapot ko sa naong niya. Mingon siya nga, sige, katulga na ka. Aha ka, abi kog pugngan ko niya. Kabisi jud oy. Agi sa kalagot nako gipalong din ako ang tawag o gi-off akong phone. Bahala siya siyang kinabuhi. Hantod na abot pa jud pagkaugma akong kalagot niya. Gi-block nako iyahang number aron dili siya katawag nako o gi-ignore siya nako sa tanang social media apps nako. Timing pud to kay ako mga friends nang hagit og kaligog dagat. Busy pud bitaw siya. Ako kay mag-stuck ra sa iyaha while siya kay magpadayon ra sa iyang kinabuhi. Paminaw nako adto kay unfair kayo sa kong side. To be honest, nalingaw jud ko sa camping namo. Naabtan mi kadlawon og tinabi while shots gamay. Pagkatulog na, didto na nako nadumduman si Kevin. Kung nahibulong baka siya nga dili na ko niya makontak. Gimingaw baka pod siya nako. Mga ni ana nga mga pangutana ba. More than 24 hours ba apod nga wala mi kontakay. Pagkauli na ako gitagbo jud dayon ko sa kasin nako nga chismosa. Ingon siya nga, "Hoy ate, nabi ay nangita ni mo gahapon. Mura man siya gwapa ti oy." Ito pag ko nga buang. Kinsa man na? Nakulbaan ako, basig si Kevin ba? Ito bag akong igagaw nga si Kevin man to siya. Ako man iyang naabtan kay nakalakaw man silang auntie. Akong giingnan nga nilaag ka. Nangutan ako unsang orasa siya ni anhi. Mitubag siya nga 5 na guro to te. Gadalag bulak to sa kwarto nimo. Ang chocolates kigikuan ako 5. Mitubag ko nga dili man to'y muha oy. Ug tuod man pagsulod nako sa kwarto kay tuad didto ang mga gipangdala ni Kevin. Gikilig ko nga nakonsensya sa akong gibuhat niya. Gi-unblock nako siya ug sakto man nga online sad siya. Naghigda-higda nako while nagkaon siyang gidala nga chocolates. Nagkalakas loob na lang jud ko og tawag una niya, bahalag busy pa siya. Good thing kay gitubag dayon niya. Ming tughay, pero wala jud na respond si Kevin. Gatutok ra siya nako with his 4 eyes. Nangutana siya, asa kagikan? Kikilig man noon ko sa pangutana niya. Nabuing na jud ni. Mitubag ko nga nag-overnight meet sa friends nako. Pero wala man na siya ni-react. Gatutok ra jud sige. Motong nakulbaan ako. Motong ako siyang giingnan nga sige kag tutok Kevin. Niginawa jud siya glalom.
Gisapot yun ning tawhana ba. Pero gapugong-pugong ra. Pagmingon siya nga, pwede mo request. Nangutana ko unsa man. Perte ra jud na kong kaon while nagtagad sa ihaliging request. Ingon siya, nga pwede kong natay problema, istoryahan lang nato. Nakuratahan ko sa istorya jud niya oy. Kabalo ligi ni siya nga na ako'y problema niya. Nangutana ko, kabalo ligi ka? Mitubag siya, nga you will not block me if wala. Please atong istoryahan be. Ayaw nang mukalit lang kag kawala. Please know that you can have my full attention, baby. Motong wala na jud. Lisod ganing matured atong ka-char-char kay dili ta kahunat og drama. Lami ra ba mangaway unta. And yes, after ato gisulti nako tanan niya akong kasakit. Nakaingon jud ko niya nga ganahan ko updated ko kung asa siya. Nga mag-text or mag-reply ra pud siya kung dili naman gali siya ka lugar og chat-chat kay kapoy kaayo ning magtagad pud ko sa iyang chat. I know some of you mutaas ang kilay sa pagka-demanding nako sa oras ni Kevin, pero unsaon man nga inani man ko. Ganahan ko updated ko sa lihok niya. Inana ko ka-clingy and maybe that's the reason wala nag-work ako mga past relationships. Attention and time are important to me. Antuod man, gigama ni Kevin akong gingon. Bisag siya updated pod sa akong mga butang nga gibuhat. On that year, we celebrated Christmas and New Year together. But the sad part is apil mi sa murag uyab pero dili. In short, walay label. Ambot, nauso po nang ni Ana nga setup oy. Usahay lisod kaayo nga lami na kayo mga utana ba kung unsa mi? Uyab ba mi or unsa? Pero maabtan ko sa kaulaw nako. Mahadlok ko sa itubag ni Kevin. Ang case nga gihawiran niya nga maoy nakabisi niya kay nahumanaog nakadaog sila. Pero among relationship, walay ngalan. Nagpanghadlok na jud ko atong time nga ako mo'y mapildi sa among setup. Nisamot akong gakulba pagkabalo nako nga niabotong ingon nila nga gi-move una ni Kevin. Si Miss Fatima. Nagkaila mi ni Fatima sa isa pud ka kasal nga gi-organize akong cousin. Nag-part-time na pud ko adto kay need na ko ang money para pang-apply sa DepEd. Mga ipalit na ko para demo ug mga ubang gastos para hikay sa mga papel. Sa tinod lang guys, kung itapad mi ni Fatima, mura jud kog ok-ok sa suok. Kanabitang babae nga makita nimo sa mga mahalon nga restaurants, kanabitaw nga babae nga confident kaayo magbikini sa beach. Dili pod basta ato si Fatima kay accountant sa isa ka bank diri sa Davao. Maid of honor to siya adtong kasala og base akong observation, daghan kaayong naibog niya. Literal jud, guwapa man jud pod oy, dayon nindot mo dala sa iyahang kaugalingon. Maulaw gali ko kay opposite kaayo may personality. Nagkita sila ni Kevin kay agi ra pud nako. Agi sa ka-immature nako og pagkapabebe, nag-insist jud kong Kevin nga kuhaon ko sa simbahan. Si Mana manggod pod mi nga wala nagkita kay nagka-busy mi pareho. Gimingaw kay ko niya jud. Og didto nagtagbo og balik ilahang mga dalan. Nasyak pagali ko nga kaila sila. Basta nga ako nakita kay gihalog ni Fatima si Kevin og na-respond pod si Kevin. Bisag na ako sulod sa simbahan, duro jud kog pamalika sa akong nahuna. Kasal akong giadtuan pero akong gibati kay mura kog nitambong og patay. Perte kabugat sa akong gibati. Nga feel na ko kung naay magpabongbong atong adlaw kay masinghagan jud nako. Na broken hearted kog pinarel quick oy. Paguman sa kasal kay ni Dol si Kevin ako. Na feel na ko nga murag naay nabag-o jud namong duha. Kana bitawng murag na awkward siya nako. Nabuing na jud. Pero gipasagdahan lang nako siya og wala siya nako gipangutana sa hag nila. Kabalo ko nga nakita siya nako pero bisag gamay nga explanation, wala joy gihatag si Kevin. Og samot ko nga nasakitan siyang attitude. Sa isa sa mga guest ra nako nahibawan nga hapit day unta makasal si Kevin og Fatima pero wala gidawat ni Fatima ang proposal ni Kevin kay mga bata pa daw sila adto. Nya dayon asa man ko mulugar adto. Kinsa man ko nga makigkaribal sa babaye nga gi-offer niya kasal kontra nako nga wala gali ko kabalo kung unsa jud mi. Ma-rebound girl naman noon ko adto. Sa whole duration atong adlaw, cold kaayo among treatment ni Kevin sa sagusa.
Magstorya man pud mi pero gamay ra kayo. Nawala jud tong kiat-kiat na mundo. Sa pagpanguli na, wala ko ni sakay ni Kevin. Wala pa siya ni insist nga hatod ko niya. Dili pariha sa diha nga kulang na lang guyuron ko niya para mo sakay lang. Later that evening, naghulat jud ko sa chat, text or tawag niya. Routine namang gud na namo nga manawag jud ay ha matulog. Pero bisan isa, walay nabot. Ang nabot kay chat sa kong cousin nga nakailan ni Kevin. Ug didto jud sa gisend niya nga piko na hugno. It was Kevin and Fatima walking on the same park nga gilaagan namo sa diha. Ingon siya, Ate Kali, nagbulag namang Kuya Kevin. Sorry for sending you this pero dili lang ko ganahan sa kong nakita. Nagbakho jud kog iyak adtong gabi una. Nagisulod ko nilang mama ug papa kay nahibulong sila nganong nag-iyak ko. Wala ko gisulti nila. Taman ra jud kog iyak. Kanang iyak bitaw nga lami isyagit sa kasakit. Di balik tanan sa kuha ang mga panghitabo kung asa mi nagkailan ni Kevin. Asa nagsugod ang tanan. Unsa kaayo ang gipang buhat. Mga occasions nga kuyog siya. Mga laag nga nagkuyog mi. Or even our small convo and video calls. The saddest part of being broken-hearted is remembering those things you've shared together. Those memories will haunt you like a ghost that even in your dreams, they are still there. That even in your sleep, you can still feel the pain, and that's why you choose not to even close your eyes. On that same night, I let myself dwell with sadness and pain. Gifeel dyan na kog ayo ang kasakit. Ang ending, giatake kog asthma. It was severe that my parents need to bring me at the hospital. Naglisod ko ginhawa. Niadto ka grabe ang effect sa nitabo nako. Makaulaw man hunahunahon nga giatake kog asthma aging iniyak sa laki nga dili gali na ko uyab. Pero wala na jud ko mahimo. Nahitabo ng tanan. I was confined for 3 days adto. I even got fever. Yung sa doktor, nga stress and over fatigue ang reasons. Lamiing nun nga apilon og broken-hearted ko, Dok. I did a special request to my parents nga kung pwede, sila ray mobisita nako. I don't want other people to visit me that time. Dili ko ganahan makita sila how miserable I am. I blocked and erased all my contacts ni Kevin. Nakadesisyon jud ko nga mag-focus na sa career o self na ako. Dili sa ko magkiat-kiat kay sakitan ra gihapon ko. Note to myself. Self first before anything else. Sumoto, nga 3 days at the hospital let me realize a lot of things. Everything that happened is partly my fault. Yes, Kevin broke my heart but I'm the one who let him do it. In the first place, Kevin never said he loves me. Yes, he was so sweet. He let me feel special. The kilig was undeniable. Lami kay sa pamati nga naay nag-care nimo but then again, he never said he was in love with me. And that's the saddest truth I need to accept. Fatima has no fault at all. Dili ko mamakak nga wala na ako siya gibasol sa una nga kung wala pa siya naabot, dili mi mainato ni Kevin. But then, Fatima was the original and I'm only the girl Kevin was curious about. Sakit daw aton pero gikaya na ako. What did I do? I accepted it. I accepted that it really did happen. I accepted that was never me. I accepted that there was no me on the first place. After 3 days na discharge ko, my parents was silent the whole 3 days about the reason of my asthma attack. But I know, there is no need for me to say the reason because it was so obvious. While pauli, ni sakay migbas. If you're grieving for sure, the window seat is the best spot for you. With my headset on, I listen to sad songs. Ambot, basta broken ka, sad songs hit really different. I silently cried while watching the trees outside. Yate, sakit yun siya bitaw. When we arrived, the whole fam was present.
My wedding coordinator cousin was also there. He hugged me tightly and all I can do is to fake a laugh while crying. Tears of joy daw, bisag tinod anay na. A simple celebration was given for my hospital discharge. And I am so lucky to have that kind of family. It was fun, really. Nalingaw ko sa mga kubuang sa akong mga cousins. But when the night came, sadness envelops me again. Our memories came like flood. Mga paghulat na ko siyang text, chat, and calls. Then I realized how tanga I was. Magkabilar-bilar ko, sige basta lang makavisi siya. Kay lagi, gabi na siya na ay dako nga time. Ug karon, wala na ko'y hulaton nga tawag. True enough, nga when you grow up, the only witness of your tears will be your pillows. I cried again. Again and again. I cried for the last time. Tinod tong giingon nila nga, when you love a person so much, and loving them is difficult, that you will beg God to help you unlove them. And the next day, I tried everything that will make me busy. Good thing na busy jud pud ko pang-apply sa DepEd adto. Nagbilar na pud ko pero dili na si Kevin ang reason. It was my future that time. Nagdemo ko, nagpa-interview ug nagtake og mga exams for additional credentials. And I think it was enough to forget Kevin for the meantime. And God is so good that even on what happened to my life, He still gave me my dream. June 2018, I had my first real teaching experience. And the good thing is, na-assign ko sa high school sa alma mater na ako. Duol-duol rajud siya sa mua. It was good to be surrounded with new and old people. The environment is new. The students' energy and vibes helped me move on. I was assigned to teach math and MAPI. And there was this one time. It was my MAPI 10 class. One student of mine asked me if I ever fell in love before. Kabalo man jud sila nga single ko and walay nanguyak. Lupigan jud ko students na ako nga lambo kayo mga love life. Makasana all na lang ko. Her questions bring so much bittersweet memories. Medyo nakalitan ko sa pangutanan niya. Ma'am, na-in-love na pud ka? When I heard the word na in love, Kevin's face flashed on my mind. With a smile, I answered my student. Yes, with someone I can't have in the first place. Perting kahugyaw sa mga bata. Nalingaw ko sa mga sunod nilang mga pangutana. Dili nang ta ko mutubag pero mga kulit kayo. Halada yun ma'am, asa na siya karon? Tuod. From that moment, nga giblock na ko si Kevin, wala na ko'y balita. Wala na pud ko na malita about niya, oy. Hello, nag-move on ba ako? Mitubag ko, I didn't know. Maybe, kikasal na siya. With the thought of him marrying someone who is not me, still pains me. But the pain is not much painful as before. Ako mga students na luya sa akong gituba. Good thing na divert ilang attention sa activity namo. Makalingaw man po mag-teach bisag usahay maka-stress. Nagpadayon ko sa akong kinabuhi. Nabisi ko pangitag kwarta ang inyuhang iyaan. No time for love na. Nahadlok mga truhan. Naingnan pa jud ko nga man hater. I don't hate men, in fact, I like them. It's just I came from a painful past and I developed severe trust issue. Naay mga moya, ba't dali ra kayo ko makold nila? But bitaw, after our exchange of convos, first dates, and video calls, makita din ko mga red flags. Auto-pass dayon. Sa dugayan, ang ending, mangkay is waving. Pagka February 2019, naay activity ang senior high department nga para sa ilang mga students. They invited different professionals to help our students choose what career they will take in the future. I was asked by them if pwede ba nga ako mooy mag-MC sa activity. Niyes pud ko kay kung sila busy na kaayo sila prepare sa event. Magyama-yama rabit ako dito. I was excited kaya nga akong high school ex-boyfriend gi-invite po day nila nga mag-talk about being a soldier. Tunong pod nga nakauli siya. Night before sa event, perti pa namong chat-chat
Kay lagi, excited po siya mo balik sa high school. Nagkataonay na lang mi kay didto biya mi nagkauyap. Haskang si Awa sa panahon jud. Lami man ibalik sa pagka-teenager oy. Mingon siya, nga kali, unsaon man jud ni nga mobalik man ta sa asa ta nagsugod. Mitubag ko nga buing oy. Taruson man jud to siya oy. Honestly, wala jud may feeling sa usa-usa. Binata ra lagi to mo. We remain good friends and I'm thankful for that. Nakabalo pagali siya sa nahitabo nako og ni Kevin. Perting kasuko sa buhing. Tinuod biya, libriha ako sa canteen teacher ha. Mingon siya, mitubag ko, nga ako may libriha kay dako kag sweldo. Mitubag siya, nga lagay ra jud nako mo'y dako kali. Ninana jud to siya mo chat nako. Dili lang man masakua, apil lang pod ang uban namong friends. Pagkaugma kay super busy ang school for activity. Ubay-ubay manggod pod among bisita adtong adlaw aron makita jud sa mga students ang unsay ganahan nila pagkadako. I was on the corner part of the stage. Busy og basa sa program og nagpractice pud ko sa pwede nako isultiw niya. Among mga students kay naglingkod na og nindot kayo tan-awon silang mga outfit. Nailang sundalo, nurse, doctor, engineer ug farmer. Ang mga bisita kay nangabot na og tuwa pa sa principal's office. Oran-oran kay nalisang na ang mga students namo kay padulong na ang mga bisita. Nag-ready na pud ko og nisaka na sa stage. Nagtan-aw ko sa grupo sa mga bisita nga nagadoon. Hosting an event is not new to me. Since sige na kog MC sa mga event para extra income, pero ambot ba kay gibati man kog kakulba. Nangurog og pinakalit ako mga tuhod. Nag-heels ra ba ko atong adlaw for the event. Nakulbaan kog ayo nga akong dughan perting buto-buto na. Bisan nami sa open area kay gisingot ko, mura jud ko gikabuhi. Nidoko ko og gipiyo ko mga mata og nag-breathing exercise. Gipakalma jud nako akong kaugalingon kay makaulaw og makasayop-sayop ko dito. Pero mas ni grabe akong pangolba sa dihang pangad nako, mga mata jud ni Kevin akong nakitag una. Nisiga jud ako mata adtong orasa og mura kog malipong sa mga panghitabo. Wala man iyang name sa program kay kung naa pa mabantayan na unta nako, pero gibalik-balik na nakog basa ang program, wala jud iyang name. Wala ako sabot sa kung gibati atong orasa. Mura jud kog atakihon og matumbarag galit. Kevin was there. Very handsome mo ni suit. Sa tinumok kanibuhi nako adto jud kong orasa na surprise ug ayo. Kevin was beside our principal. Perting istorya ni Sir Nia while siya kay sigirag yango-yango. Samot akong kakulba sa iyang mga tutok nako. Nawala jud ko sa sistema nako adto. As in, nablangko ko og wala nako kabalo unsaon pagsugod. Good thing ni dol akong co-teacher nga si Sir Ryan og gi-assist ko. Ulitaw po ni si Sir og mo'y sigig ipares-pares ako Nangutana siya, "Ma'am Kali, okay ra ka? Magsugod na ta." Itubag ko nga, "Ay hala, sorry sir, sige." Itanaw pa ko sa side ni Kevin og maopay pagbantay nako nga ang akong ex kay tua sa luyo niya. Ganiha pa di ay nagngisi. Gikaway nako kay basig makaingon nga snub ko. Dabantayan jud nako ang pagtaas og kilay ni Kevin. Feel po niyag siya akong gikawayan. Bahala siya sa iyahang kaugalingon. Dili jud siya nako pansinon. Pagkaman sa first part sa program kay ang sunod mo ang tagsa-tagsa ka inspirational speech sa among mga guests. Ikatulog gitawag akong ex o ang mga estudyante perting panyagat. Well, dili na ako sila ma-blame. Makadagdag jud og apil sa laki ilahang mga uniform. Feeling pud kaayo akong ex kay lagi mura siyang artista nga gikabuangan. Pagduol niya nako kay gitunol nako ang mic. Kay duro man siya gatawa, among mga former teachers nga nakabalo nga nagkauyab mi, mura pud og mga gipangkilig. Over kay ka. Hunghong nako niya pagduol. Mitubag siya. Nagwapo kay ko no. Then mitubag ko niya, nga murag amo. Nisamot siya gatawas tubag nako. Nilingkod nako sa akong designated chair sa Dublin. Lami kayo ipangiyati atong orasa, kay feel kay nako ang tutok ni Kevin. Wala man joy kaulaw Sumoto. Hello everyone. Good morning Mr. Principal. To all the teachers, especially sa inyong pinakagwapa nga si Ma'am Kali. Good to see you again, Cupcake. Kadulay gitawhana kay drama kayo. Ang mga bata perting panyagit. Nahimo na diyong katawanan ang activity.
Taroson jud kayo. Namulak ko sa kaulaw sa iyang himo. Gisurang-surang ra jud ko niya. Gisipatan ako siyag ayo aron magundang na pero ang amaw ni katawara. May gali medyo na seryoso na siya sa iyang speech. Natarong rabi apod. Maka-proud. After siyang speech, kinisunod ang uban. Ang last nga gitawag nako kay si Kevin. Grabe akong pangulba. Naglibog ko unsaon ako pagtawag ihang ni. And now for our last speaker, blah blah blah. Let us all welcome Attorney Kevin. Ang mga bata kay pangkilig, kinsa man po'y dili nga gwapo kay si Kevin sa porma niya. Napay aura niya nga medyo mysterious gamay. Ang mga estudyante gikilig pag-ayo. Naghulat ko niya sa tunga para sa mic. Nagkudol siya, ug akong tuhod kay magkakusog sa panguro. Hadlo ko nga makulaps ko sa tubangan niya. Pagtunol ako sa mic kay giabot pa jud among mga kamot. Seconds ra pero mura kog nakuryentehan. Wala pa ko katalikod niya og dayo na dungog pa jud nako siya nga niingon nga I miss you. Yati kayo. Mura magnibalik tanang gibati nako niya we. Call me tanga pero nalipay ko pagkakita niya. Pero gipugan ako agi sa mga netabo sa una. Dili biya pod dali mag-move on. Sayo ni istorya pero lisod himoon. Mo na'y tinuod sa move on. Good thing wala ra ko natumba bisag akurog pag-ayo ko mga tuhod. Nakainom jud og tubig. Giuhaw ko pinakalit. When Kevin talked, everyone listened. Bisag wala siya gigamit nga jokes to catch the students' attention, but Kevin has this magic that when he started to talk, all you have to do is to listen. Mao gali sayon ra ko nadala niya. Seeing him is painful. His presence brought me so much memories of 2017. He was my 2017 memories. My whole life in 2017 and my moving on story of 2018. He talks about law, how to become a lawyer, the good and the bad sides of being a lawyer, and a lot more. With this speech, I feel like knowing him more. During our charter stage, he seldom talks about his work. He never really opened about it. And then I realized, I only knew the outer him. Wala yung kabalo kung sa jud kaayo ang pangapanghitabo sa iyang adlaw, even mag-update siya. I was the one who was an open book to him. And it pained me more. Maybe that's the reason we really didn't go well. Fatima knows him more. Knows him longer. Kaya kung nagtanaw ni Kevin, mura jud kog iring adtong orasa. Pakulaw kayo. My phone vibrated and I saw a chat from my ex. Ayaw jud og iyak dira. Pagdrama diha nga wala ka nasakitan. Don't let your emotions rule over you. Be strong. I looked at my ex and smiled. Good thing we remained friends after our breakup. The program ended successfully. We had our pictorial with the guest and I was placed just behind Kevin. Gipalingkod magud silang tanan then kami ang nasa luyo. Wala na ko tuyo nga dito sa luyo ha. Gitawag magud ko sa principal kay na siya gipangutana and when the cameraman told us to stay put, wala na ko kabalhin og pwesto. Ito so awkward kay duol kay kong Kevin. After what happened to us, this is the first time nga nagduol mig balik. He looked at me and smiled a little. Kana bang smile nga alanganin. Og nautana siya sa kuha, "Are you okay?" Sa kuno huna gusto ko moingon nga dili jud ko okay, Kevin. Salamat sa sakit nga gihatag nimo. And girls' defense mechanism are two. Whether they will ignore you or pretend that everything is all right, then ignore you after. I smiled as fake as I can. Yes, sir. He still looked at me for more seconds. I saw sadness on his eyes and confusion, but I ignored it. I had too much of Kevin that I need to build my walls higher and stronger against him. Okay, sorry, he said and turned his back. During the pictorial, nagmugot ra jud ko. Galisod kog ngisi kay akong dughan gahot nagmaayo. Tinamiingon, nga Ma'am Kali, smile pod. Waki na bayani. Na-mention na noon ko. I forced a waki post, waki na bito kog naong daan. Manglakaw noon tami kay abi na mog na human na og sakalit lang gitawag ni Kevin tong tig-picture. Ngayon siya, na please take us a picture. Igutunol niya ang cellphone niya. Nibalik siya siyang pwesto. Nagmugot ra gihapon ko. Mo na jud akong nawong adtong adlaw. During lunch, gipitawag mi sa mong principal para magdungan mig paniudto.
Ni-refuse unta ko kay sa room ra ko mukaon og naglikay pud kong Kevin. Pero gibalikan ko sa bata og papaadtuon jud daw dito. So no choice ko kun dili masunod. Kali, ali dere. Tawag sa akong ex. Napunog siya ang room. Nakabalo na guro ang tanan nga ex na ako ning kagwanga. Akong pwesto at tubangan jud kaayong Kevin. Kaswerte jud. Tugaya ni Moy, nagmungha ka dito no. Buang jud tawhana. Ko siyang gignan nga pug formal ragod naka-uniform biya ka. Tabag siya nga formal manggod ko. Ikaw ron nang daot og hunahuna. Nagkatawa jud siya sa iyang kabuang. Kay doko-doko ra jud ko kay kumuhangad ko, diretso jud nga si Kevin ako makita. Pagkaninduta sa view. Makawala gana. Denay nangutana, nga sir, ex day mong Ma'am Kali? Tubag siya nga yes ma'am. Nanangutana nagbalik to nga, hala, nganong nagbulag man mo sir? Dan mitubag siya nga, ambot ani niya ma'am, gibiyaan man ko. Bitaw tarusa sa tubag lagi. Denay nangutana og miingon, nga way man pod Ma'am Kali, pero napay chance sir kay parehos manong single. Nahilis jud ko sa mga gipaingon nila. Naulaw ko sa kabuing nila. Ug hapit ko natukan kay ni kalit ra magtingog si Kevin og miingon nga it depends ma'am if the same ba silag feelings, di ba Miss Kali? Mura jud kog nabueng. Nagpitok-pitok ako mga mata nga nagatubang niya. Wala ako katubag dayon. Ug mitubag pud akong ex nga tinuod jud attorney, pero kabalo ka attorney, nagbulag man mi sa mayong kabubuton. No hard feelings and we are still good friends gyapon. Dako kayo ang possibility nga magbalik. Pero kung napasakitan nimo ang babaye, kanay maoy lisod mabalik. Di ba cupcake? Naglibog jud ko nilang duha. Mura nagpasingitay og istorya. Ang duha nagtutukanay. Naratol ko kay basing mag-away na noon sila. Tingog ko nga wala ko'y plano pa karon maguyab-uyab. Mao na lang mo'y akong gitubag para maundang na sila. Ka-stress ning mga buanga oy. Og nay miingon, kana jud Ma'am Kali, basin di ay si Sir Ryan mo'y imuha. Og duraw silag pangatawa. Tagna ko palagi nga dili jud maayo nga niadto ko. Nagmahay na noon kog samot. May gali na human nami og dali-dali kog balik sa room. Wala na ko nakialam kung nang hawa na ba ang mga bisita. Murag mabuak akong ulo sa stress karong adlaw. Pagkahapon na, nagulat ko sa waiting shed gawa sa school sa kong papa. Kuwaon ramanggod ko niya mataghapon. Dili pa manggod ko kabalo jud mo drive og motor. Nagpractice pa ko. Nangulin ako mga kauban pero si papa wala gihapon. Bisan og naatoy gikadugayan ba. Samtang naghulat ko, nag-scroll ko sa Facebook og sa dihang naay ni park nga itong nga sakyanan. Nangulba ko kay kailakay ko sa tagiato. Nigawa si Kevin nga karon kay naka polo shirt og pants na lang. Layo kayo sa sige niyang suoton. Nagkunot akong agtang nagtanaw niya. Nagunsa man intawo ni siya diri oy. Dan ingon siya nga ako na imuhatod nimo Kali. Mitubag ko nga, nabuing ka? Kaila ta? Lami jud kay siya singhagan adtong orasa. Dan mingon siya nga nabuing na jud hapit. Mao nang ali na aron dili ko madayon og kabuang dire. Dan mitubag ko nga hoyo. Mura jud kog teenager adtong kabutanga. Makaulaw. Mingon siya nga undangi og drama Kali. Sorry sa kung mga sala nimo. But please paminawa ko bisag kadyot lang. Baby, please. Aha ka jud. Gitawag pa ko niya og baby na pod. Makailad. So ako siyang gignan nga uli na Kevin. Kuhaon ra ko ni Papa. Then mingon siya nga gipananghid na tika. Ako na imuhatod nimo. Nabuing ka? Wala ka. Wala ko nakadayon sa akong isulti kay niabot si principal. Ang ending, nisakay na lang ko sa sakyanan ni Kevin kay kapoy nag-explain og drama at tubangan ni sir. Nanangutan na siya, nga asa ni mo gusto mo kaon? He asked me pagsulod jud niya. Og ako siyang giingnan, idiretso ko guli. Isapot ko sa panghitabo atong adlaw. Kevin was so shameless. After what he did, nibalik ra siya galit og muak as if okay rami. Nabuing na jud siguro siya. Umingon siya, nga let's eat and talk first. Please Kali, istoryahan na to ni. Ako siyang giingnan, nga idiretso ko uli Kevin. Undangi ko palihog lang. Gikapoy nako aning sitwasyon na. Gikapoy nako nimo, papahulaya ko. I cried. Yes,
I cried in front of him. All the pain and sadness I felt for him, nigawas jud. Mura kog bata nga giiyak sing atubangan. Mahawid na siya nako pero giwakliran nako siya. I know kusog-kusog jud tong wakliha nako kay nasakitan man pud akong kamot. He let me cry. He never talk at all. Gipasagdahan ra jud ko niya mag-iyak sa akong kasakit niya. He heard me sigh. I know galibog siya unsaon ko niya pakalmahon. Gabako ra jud ko hilak. Nasakitan kay ko. Damingan siya. Nakali, I don't know what happened but please let me know. I want to know, baby. Kung saan man ako siya pag-ingon niya nagselos ko. In the first place, wala may relationship. Wala may label. I don't have the rights para magselos. Lisod mag-express sa mong gibati. Umingon siya. Nakali, please. Ako siyang itubag nga iuli na ko please. Ug wala siya ni tingog. Ug tuod man gihatod ko niya. Pagpark pa lang niya, nigawas na ko. Nigawas po siya. Nakalman ako sa biyahe, maong nakaya na nako siyang atubangon. Ako siyang gingnan, nga salamat sa paghatod. Damingan siya nga kali. Please, mag-istoryahay ta. Ako siyang gitubag, nga no need na. Salamat sa tanan. The memories are beautiful. I faked a smile in front of him, ug maingon, nga I already move on. Thank you. Itubag siya, no, dili ko musugot. Naglibog ko sa tubag niya. Ako siyang ipangutan nag-unsa. Itubag siya nga dili ko musugot kali. Dili pwede. Dili pwede nga mag-move on ka. Walay mag-move on. Dili pwede. Dili ko musugot. Medyo nataranta iyang itsura while nagsulti siya adto. I'll be a liar if wala ni tas akong hope adto. In love na ba si Kevin na ako? Nagulat ko sa sumpay sa iyang iingon pero wala. Niatras ko palayo niya. I saw pain on his eyes but I don't know why Kevin is acting like that. If he loves me, he's free to tell me. But he didn't. Ako siyang gingnan. Sorry, but I already did. And with that, I left him. Months passed, wala ko nadungogi kang Kevin. Abi ko magparandam siya nako pero walay Kevin nga nagpakita. Tood guys, I unblocked him. Ambot na unsa. Maybe okay na ko atong panahon na. I already accepted our sad ending. Then pagka May 2019, nakadesisyon ko larga sa Cebu for vacation for 1 week. Excited ko kay first time na ako. Kurausa. Kurausa ang gabiyahe. Me time ba? I must say Cebu has lot to offer. Sa simbahan jud ko gaw na gadto. I prayed for my heart's peacefulness. Lami maglaag sa Cebu bisag traffic. Day 3 na ko dito. Desisyon ko nga adto kog Sirao Peak. Grabe kanindot sa mga flowers. Nakonhon na kog mananom paguli. I was enjoying the flowers when a man put a hat on my head. When I looked up, I saw Kevin. Nakuratan ko sa pag-abot niya. Nangutaan ako nga, nagunsa ka dere. Tubag siya, nga baby, like you, turista sad ko. Kevin was different compared the last time we talked. He looked devastated that time, while karon kay fresh kayo iyang aura. Nangutaan ako niya, alone? Itubag siya, no. Haha ka. Unang-una na ako kuyog manguro si Fatima niya. Nipalayo ko niya pero gasunod yapon siya nako. Gisipatan ako siya gayo. Ako siyang giingnan, ngano good og sige kag sunod, masukoy mo kauban. Then mitubag siya, nga naman pod masuko nga kauban naman mi. Medyo na-loading ko kadyot adto pero pagka-realize na ako sa gingon niya, namula ko. Then mingon siya, nga post diha kay picturean ti ka. Ug sa akong katanga, inyong ayaan ni post pod background ng mga bulak. Wala no kabantay nga daghan na mig pictures together. Yes, together jud. Halos pics na mo kaming duha. I don't know what happened basta nikalit lang og balik ang good vibes naman duha. We even asked someone to take a picture of us dito sa taas sa hand statue. And I love our pictures together. We look like a couple ingon pa ang uban. Naalaan pa mig bagong kasal. Hinaot pa unta. Thank you, Sirao. Next is the Temple of Leia. Guys, kalma lang. We are holding hands while exploring the place. Yes, padayon ang igat-igat. Cebu,
You made it possible. Yes, we explored Cebu like lovers. We forgot everything behind to our hometown. It was only us. Days in Cebu are magical. It was a dream come true for me. Kevin was so sweet and caring. Last night in Cebu, niyangyo si Kevin kung pwede ba siya matulog tapad na ako. And wholeheartedly, I said yes. Palay na itabon na mo ha. Nagtapad radyon may tulog. We cuddled. Yes, it happened. I cherished every second we have that time. And yes too, we kissed. That's our first kiss. We talk a lot of things but no one opened what happened to us before our cold treatment. Yati kay si Kevin kay kulang na lang pisaon ko. Igat man po di ay ni sa attorney. Ako siyang gingnan na ginawa sa doy. May tubag siya nga I'm already breathing baby. Finally, tubag ko char. May siya kali baby. Tubag ko yes. May siya what if? Nangutan na po ko what if? What if wala ta nagkita sa kasal? Asa kahata karon? Ka nagdrama ang buhing oy. Itubag ko nga naaragyapon ko dire pero dili ikaw akong tapat. Nikalit man siyag bakod og sukog tinanawan ako. Nakatawa ko sa nawang niya. Namingon siya, no way, dili pwede. Then mitubag ko, unsay dili pwede? Pwede oy, kung dili ikaw, di mga ugnan akong tapat. Utok ba? Nipahiyom siya og nihidag balik. Gibera pa ko sa ama og gihalog. Kahumot ba? Then mingon siya nga koy taguli ugma. Ayaw baliba diha. Sige ra kag palayo. Mingon ko nga nadili ko. Wala ta nagkuyog og anhi dere. Then mingon siya, nagkuyog ta. Busy lang kag imo. Sa kuno huna, ha? Nagkuyog demi. Ako siyang gingnan nga stalker oy. Then mingon siya nga sa una pa, mura lang kag kasili. Nakatawa ko sa kabuing niya. Ambot kini kalit raman mig okay ni Kevin. Basin og mo kalit ramig away na pod. Ug tuod man nagkuyog mig uli pagkaugma. Ipanong ko si Bo nga broken hearted pero ni uli kog malipayon. Bonus paning ako ang kuyog. Pagabot na ko sa balay, gipadayon siya ni mama. Nag-istoryahanay sila ni mama ug papa. Wala ko ni apil kay murag ako maoy maulaw. Then gihaton ako si Kevin sa gawas. Ang amaw da ko'y ngisi. Ako siyang gingnan nga mura kag kanding Kevin. Mitubag siya nga kanding sayo, awit sa akin. Buing na jud, na sweet man og galit si Kevin. Ako siyang gingnan nga uli na kay basig lumigason ka sa dalan. Then may katawa ko. Tumingan siya nga sige, mo chat tara ko inig maabot na ko. May okay ra ko. Then ang buing ni halog pa jud, ahaka jud lagi. Tuod man ni chat siya pagabot niya. And after 30 minutes nag-video call me. Balik na pod. Then ako siyang giingnan, nakabalo ligi ka nga gi-unblock na tika. Mitubag siya nga of course, tag-adlaw kong nag-visit nimo. Kikilig akong ilok. I miss this feeling. Tinangutan na siya nga tulog na ka. Mitubag ko nga katulgo na jud ko. Dili man anad akong lawas og dugay nga biyahe. Mingon siya nga sige sleep na. Good night baby. Ang amaw nag-virtual kiss pa. Akong kilig taman atop na. Kalami sa pamati. Mingon siya nga kiss po diha bibi oy. Mura magbata ni sa attorney. Naulo ko nga mo kiss kay mura migbata. Mingon ko nga naulo ko gamay. Then may katawa ko. Mingon din siya nga sige ako nalay kiss. Ang ahak nag-virtual kiss na po. Lami nga nagkurog ko sa kakilig. O kay kiniat man jud ko, nag-virtual kiss pod kog balik. Malipayon ko. Ug hinaot mo padayon na jud ni. Padayon mi ni Kevin sa mong nasugdan. Mas updated na may karon sa mong tagsa-tagsa nga kinabuhi. New school year opened and new thing also happened to me. Ginahatod o ginakuha ako ni Kevin sa school. August 2019, I was busy looking sa mga men's shirt kay regaluhan unta na ako si Kevin kay hapit na iyang birthday.
Naglibog ko sa color kung unsay mas bagay niya. Someone called me and it was Doktora. Katong kasal nga gi-organize sa kong cousin kung asa mi nagkita ni Kevin. Naging siya, "Hi Kali, ito bagbog kog hello Doktora." Yan siya, nga, "It's nice to see you now. Are you okay na?" Ito bag ko nga, "Yes Doc, thank you." Ito bag siya, nga, "Gosh, nataranta pod mi sa kong hobby nga gidala ka sa ospital. And you know what? Si Kevin luoy atong time ha. May gali okay na mo na." Naglibog ko siyang gingon, "How come man nga naluoy si Kevin?" Then ako siyang gingnan, "Sorry Doc, wala ako kasabay sa topic nimo." Then mingon si Doktora nga, "Wala ka ingnan ni Kevin. Si Kevin judoy. Every kadlawon siya muliilis mong room. Naibulong bitaw pod ko why matag kadlawon siya mabisita nimo nga pwede man sa buntag. Good thing kaila sila sa direktor sa ospital." Pag umana mag-istoryahan ni Doktora, gitawagan din ako si Kevin. Na ako'y ganahan may bawaan siya ha. Bahalag magtagad pa ko kung unsa siyang oras sa mahuman. Damingan siya, nga, "Hey baby, tawag man." Nangutaan ako, "Asa ka?" Ito bag si Kevin nga, "Na ako'y lunch meeting. Mapay paghuman ako." "Nga naman." Ito bag ko, nga, "Kita ta kachot. Nalang ko i-ask." Damihan na siya, nga, "Sige, anhi lang sa office. Tagad ko ni mo dere." Nagpadulong pa lang ko sa office ni Kevin, nagkulba-kulba na kong dughan. Daghan kay kog ipangutan na siya ha. Pasulod na ko sa office niya na siya'y bisitang lalaki. Ang Kevin gagisi pagkakita sa kuha. Damingon siya, nga, "Hi baby, come here. I like you to meet someone. Art, this is my girl Kali. Baby, this is Art, Fatima's fiancé." Gi-emphasize yun ni Kevin ang word nga fiancé. Nagkunot akong agtang nagtanaw niya. Ngek, kaslo na dito si Fatima. Gisulusan pa kayo na ako. Damingon tong lalaki, nga finally, nagkita jud ta Miss Kali, ang babayi nga nagpapuang aning among amigo. Naulaw ko nga nagkatawa si Kevin og gihalog ko. Wala ko katingog. Naulaw ko sa gihimo na akong Kevin. Si Kevin na walang malay. Nag-dinner mi og ako'y hilaw ra kayo. Naulaw jud kay ko ni Kevin. Nasuko pa ko sa walay basihan. Dan mingon siya, nga, "Hilom man ta karon." Kita kay ko nga nalingaw si Kevin nagtanaw sa kuha. Ako siyang gingnan, nga, "Hilom oy." Mingon siya nga basinaa kay gusto ipangutana baby. Maminaw si Daddy. Mo ni nabago ni Kevin karon sukad na ayo mi. Kusog na kayo siya magbinuang. Dan mitubag ko, nga sakto jud. Daddy tika kay tigulang naman ka. Duro ko gatawa siyang reaction. "Daddy? Mao ni madadi si mong mga anak pohon. Mo ingon niya nako." Aha ka. Namula ko sa tubag niya, anak-anak naman noon. Then misumpay pa yun siya, nga wala nakatubag si mami. Yati jud kakulit. Gikilig ko sa walay oras. Then ako siyang ipangutana, nga naon sagot. Bitaw seryoso. Nganong matagkadlawon man ka mo bisita na ako sa ospital. Yan lang siya kaon o katutok na ako. Kay ngano, pasudlon ko nimo. Ako gihapon ang nitubag sa akong pangutana. Then ako siyang giingnan, nga, "You hurt me that time." Then mitubag siya nga, "I didn't. You never asked baby. You concluded." Then miingon ko, "Kinsa may dili mag-conclude ana nga sweet kay mo, then ikaw murag ni cold na ako." Mitubag siya, nga, "Wala ko ni cold nimo. Paminaw ra to nimo since naa na kay conclusion nga nahimo agi sa imong nakita. Tanang butang gihimuan nimog meaning just because of your conclusion." Yan ako siyang gingnan, "He still cheated. Nag-date pa mo atong gabi una. Ayaw pa makak kay na ako'y picture ninyo." Nangutan na siya nga, "Asa to?" Dan mitubag ko, nga, "Dito mo sa plaza. Sweet, kayo mo." Mitubag siya, "Dito." Relax ra kay siya nga mitubag na ako. Dan mingon siya, nga, "Ingna imong informant mo resign na siya. Hapit pa ko mamangkoy agi niya." Mitubag kog buing. Damingon siya, nga, "Baby, paminaw ha. Paminaw jud. Ayaw palabi sa emosyon. Mo nang mag-away dayon ta. Accident ra nga nagkita mi ni Fatima adto. Kuyog silang Art dayon nagubaan silag sakyanan. While gahulat sa mekaniko nga gitawagan, naglako-lakaw sa ming Fatima. Nag-istoryahan na iragod mi. Ako siyang gingnan, nga bakakon. Mingon siya, nga bakakon man noon, boros na si Fatima oy.
Makisawsaw pa ko. Then ako siyang giingnan, nga sure diha ba? Mitubag si Kevin og yes. Pero ako siyang ipangutana, pero in love gihapon kaniya for sure. Then mitubag si Kevin nga, don't put words on my mouth, baby. Dayon mang blaka. Mabuang ko gunahuna, asa ko na sayo. Ako siyang giingnan, nga ahak jud ka. Then mingon siya, nga I love you na lagi, baby. Nikalit raman na siya confess. Wala ko katingog dayon, nabungol kog pinakalit. Kung mingon siya usab, nga I love you. Tubag apod. Kung gitubag, yati ka. Kung niya ko sa kalipay, biskot, sure jud nga in love ning tawanan ako. Basin it's a prank rin eh. And to my surprise, Kevin held my hand and put a ring on my finger. Mingon siya, nga promise ring na, basing mag-hysterical ka diha. I know dili pa ka ready magminyo na, baby, but please let me wait. I asked you to wait before and you did. And now, ako na po'y maghulat kanus ka ma-ready maasawa na ako. Reach your dreams asa. If you want to fly, I will let you. But don't forget nga kung kapuyo na ka, naara ko dari sa ubos nga gulat nimo. Gikilig ko hasta kong ilok, yamats. Nawasan jud ko sa kasakit na ko eh. All along sa'yo praday ko conclusion. Yasma pa ko giniyak. And during Kevin's 33rd birthday, we made our relationship official. And now, we are planning to have our wedding. Lesson I learned from what happened to us, always talk with your partner. Mas hindi ay wrong conclusion na ng imuha. According to Kevin, conclusion cannot be brought to the court. You'll end up losing. Better have a valid and concrete evidences. Words from my attorney. Thank you everyone for all the support. I didn't expect this kind of feedback from you all. I wrote our love story without expecting anything. Basta lang good kugsan. But anyways, thank you again and sorry for the delayed update. God bless everyone. Case closed. Nice. Dayon, dungan na lang taaning. Sana all.